Giklaro sa National Food Authority Bohol nga dili gikan nila ang baho o gibukbok nga bugas nga nadawat sa mga tourism workers sa lungsod sa Lobok isip ayuda sa kagamhanang probinsyal. Matud ni NFA Bohol Manager Maria Fe Evasco, mipalit og 7,185 ka mga sako sa bugas ang Kapitolyo ni adtong August 26. Kung nganong baho o gibukbok ang bugas, sumapa wa na sila masayod kay wa na sila labot sa repacking o distribution. Dugang ni Evasco nga gisunod sa NFA Bohol ang standard warehouse management maintenance o regular nga warehouse sanitation. Apan hangtod karon, wa pa kini ilisi sa Kapitolyo pinaagi sa Office of the Provincial Social Welfare and Development. The stocks that we release and the stocks that we have here left in the bodega are all of good quality, good condition, no smell, no weevils, no bukbok. And aside from having no off odor, as you can also see that physically our rice is free from any form of pest infestation.